What's up mga mananap, kuyugi ko ninyo diri sa part 2 sa atong pag-ari diri sa Maynila. Nya mo arita diri sa Muwa aron natong makita ang atong ati na 10 years nang nawawala. Joke ra mga kois, padung na 10 years may ani waga kita. Pagkagawas na mo og na iya o syempre continuation dayon ta sa katong video nga nauna. Nya kami kay nakabook na automatic sa hotel mag-relaxa ta. Muadto day tag Alabang, Batangas ug Calamba. Pero joke lang mga kois, Makati ra gud ta. Nya kay kami mga koy, si migigutom na, automatic mo rita diri sa McDo Paseo de Rojas nila. Nganong nakaingon mangkog nila, awalang alang kay naman sad mi, Paseo Arsenas ra. Nya kay parihara man na sila Paseo, hala, makaon na ta. Kay si Ma'am Axel diri sige katawa, nya si Ma'am Christy aw gigutom na, perting gutuma. Si may timelapse ni siya kay aw emergency lakaw maning amua. Nya kay sa hotel wa pa man mi kasaka aw ang among mga gamit tagbaw mig daladala. Si minalimot manggod ko na ni ari ko diri para mo eskwela, dili para mo laag og binis tutuban og mowa. Maungunta kami diri mga busog na aron makalakaw na mi diri Pero mo relax sa mi diri gamay mga kois kay ako bisag wa pa natuog automatic gadget lag na. Mao na tingali ni ang resulta sa first time pero excited sa ikaduha. Nya after nato diri relax gamay aw hago dako na sadta. Inga naman gud na sama mga ganina sa kwarta, mong sweldo gamay ang gasto pagkadakua. Mao nang deserve og mahotdan og kwarta nya magnganga. A few moments later. Awa ko diring dapita, tulala na. Wa na may kwarta, may pamutang ta diri glata. Joke lang bitaw mga kois, gapaabot ra na siya. Kay finally mag-abot na jud mi ni ate. Dugay-dugay na ra ba mi wala nagkita? Siguro mga usa na ka semana. Joke lang bitaw mga kois, happy 10 years na. Maong pangitaon nato to siya. Lakaw-lakawon sa nato ni diri, basi na lang di ay masaag ta. Sama gud atong mga panahon na ikaw nasaag pa daw niya. Gugma. Pero di na ta maghisgot anak kay si midool-dool naman siguro to siya. I-timelapse na lang sad nako ni aron dali nato to siya makita. O di ba naka-timelapse na ta pero wala ra gyapon siya. Same ra gyapong butanga, buanga sa. Pero murag duol-duol na jud ta kay ingon gani nila ang lukso ng dugo imo daw nang madama. Buanga sa karon pa jud kumulayat day na. Pero di na ta maghisgot anak kay murag nakita na jud nako siya. To ara. Ati jud diay nako ni siya kay sa kulay aw pareha ming duha. Pero di na ta magisgot anak kay si migigutom jud ni siya. Taas-taas jud ni siya biyahe kay laliman ka Bulacan tumuwa. Okay pataana maong tara mga ontaron dili ta mga pasmo diri Pero ayaw mong saba niya kay ako diring dapita busog pa. Gikan pa kog McDo ganiha. Pero sabayan ako ni siya kaon kay gimingaw jud ko ani niya. Ang ako diri kay kaon gamay istorya dako okay na. Karon nasad mi nagsabay kaon sa usa ka lamisa. Kay last sabay namo katong mga bata pa mi aw pinukbukay og kutsara. Kay mag-ilog man sa usa ka buok na buwad sa lamisa. Joke ra bitaw to no pero si mi nakarelate lagi ka. Lahi ra jud sa feelings mga kois no if mag-abot mo sa imong usa ka pamilya. Lami kayong kaon well gastorya-storya. Sa paminaw gani nako mga kois kuwangan ang usa ka semana. Og dili pa gani ni emergency lakaw ang ako aw sa Bulacan mohapik jud ta. Pero di na ta maghisgot ana kay diri lang sa ta sa Muwa. Ay sa Muwa. Saan? So, grabe gani. Super init. Kisi-kisi na sa dang lakaw mga kuis diri kay pagkainita. Mapasilong sa amin diring dapita kay among glota aw. Sayang na sad ni ba. Maong suri-suruin sa nato diri ang Muwa kay first time na sa natong nasaag diri Ikaw mag-vlog te. Hi guys. Nya ang akong ate diri aw pina-vlogger sad kuno siya. Sulito nato ang laag nato diri kay pagkabalik nato og Cebu aw wala dito yung Muwa. So mao to mga kuis, isa na naman ka first time ang dagdag sa atong lista karong adlaw. Nya happy jud ko diri dapita kay nakita ko ang akong ate nagwapa. Dili na atik ti ang akong GCash padung ma-verified na. Nya diri na lang ni taman og salamat sa pagwatch ha. Mao din ang part 3 ani nga video ha. Kay baliko nato ning Muwa, kuyog ni sila. Nya kay Don Labastida, wash out sa imuha. Salamat sa tunay na suporta. Kani si Sir Chris na laging nagpapaalala na bahalag pobrita basta daghan tag kwarta. Buanga sa.